Oh my gosh, hindi makita. Hindi makita mo na hanggang nag-spotlight ka? Wala. Spotlight. Hindi mahayag sa ako shades. Oh. Klaro ra kay nako. Mura buntag niya ako ano. Eh, mga tao gang makita ra. Nagnaray siga ang kuan. Wala ako sa pag-light there. Kaya sa lado mo na bang kuan? Anong sa mga Pag-light? light na sa mga Ako na. yung light. Dami Lugos na maklaro sa kuan umahan. Oh. Lugos maklaro sa umahan. Kani may chat. Ala. Oh. Nawa na di na maklaro gan. Klaro kay nako. Gamit ani ang shades, di ba? Kita ka. Na kami diri ang gingon ba nga pakuan. Oh. Paling bugnawan na pagkain ni diri kuan ro taas. Kapit naman ni kay na naman yung mga Lagi. marka. Oo. Mga taga. Napatay ko aning taas ron. Akan sa yung ngit-ngit ko doon. Nawa na gang. Taas na yung alit. Grabe na kayo dali gang. Na. Ano yung class na nila? Spot na dali na lang. Kasi naabay sa lagyan gang pa nga magpa-deluho. Kaya magkuan na lang utak ka. Pag-light. Diri o. Pag natubinay mo ba ang kurente? Mas pasok sa aircon. Hulog na. Maon na lang. Sada! Uy! Spot na ta. Ano pa dayo sa? Apa di ay? Walang nalapawa na ito ang pag. Para supos ng pag. Alis taas di. May na di na kayo kusot ang pag. Nagsala sa Japon. Bagyo na po. Ano po tayo sa bagyo? Ganahan siya kung yun aming paging bagman diri. Bagyo na po tayo. Sa taas kay gasno naman dito sa taas. Gasno na. Wow. Di pa dito mautong usapan dito Pwede. mo. Nakapilaghan din. It's a joke. Taot naman tang. Wala ka na higod. It's a joke. So good ba ito? Napag siguro ni. Napayos sa kana. Pagkayo sa lalo. Napayos sa kana. Ay marag mo na. Kana din na. Una na. Ito, kaya mauna itong ganiya gang. Sa? Ano ba? Oo, gani o. Nag-taas ngayon. Naman na yan. Sira jo. Lugang. Kayo sila. Kayo kuhan. Kayo ta. Wala na sila ka. Sira jo gusto. Tingaron or wala na yung video? Ang gusto. Salamat ka sa view dito. Ah, ganyan.